Ang simbahan nagsukad sa gitawag nato Apostolic Foundation. Ang Apostolic Foundation mao ang 12 ka apostoles, unya si Kristo maoy sentro niini. Unsa man si Kristo, buotan o buangon? Buotan. Ang mga apostoles, 12, buotan o buangon? Ang uban ay pagkabuangon. Si Judas, gitangtang man to si Judas, namatay man to siya, so giilisan siya ni Matias. Pulos na sila mga buotan. Pero ang simbahan nga gitukod ni Kristo dili mao ang sinugdanan gyud sa pagtukod sa katawhan nga nagsunod sa Ginoo. Ang mga Hudiyo, ang mga Israelita, mao gyud sinugdanan nga gipili sa Ginoo gikan ni Abraham hangtod gyud niabot si Kristo. So pag abot ni Kristo, gisumpayan lang niya og iyang gitarong ang nagkahiwi-hiwi na nga pamaagis kinabuhi nga gipuy-an sa mga tawo nga pinili sa Ginoo. O kinsa man ni ang mga Hudiyo, mga Pariseo, mga Saduceo, mga eskriba, mga pari ni adtong panahona. Nakaron, ang pangutana ni Kristo sa atong ebanghelyo, unsa may maayong buhaton sa Adlawng Igpapahulay? Sa ila sa una, Sabado, ato karon, Domingo. Pero pwede sa ni natong ingnon, unsa may maayong buhaton sa mga tao nga membro sa simbahan? Ana, ang pagbuhat bagdautan o ang pagbuhat og maayo? Sa inyong paminaw, pagbuhat og dautan o pagbuhat og maayo? O dali kay mo makatubag ana. Ang pagtabang bas kinabuhi o pagpatay? Pagtabang. Dali kay mo makatubag, pero sila wa katingog, wa katubag. Sila'y nagdaa sa simbahan pero wa katubag. Doon na sa pipila nato dinhi maglisod og tubag. No. Nanglitan ron, unsa may buhaton sa bana nga nangabit, pasayloon o hinginlan? Kamong nagsigig simba dinhi nga mga asawa, unsay buhaton sa banang nangabit? Hinginlan o pasayloon? Amay kay makatubag day mo. Atong balihon, kamong mga bana nga nanimba karon dinhi og sa online, unsay buhaton sa asawa nga naay daghang laki? Higugmaon o bunogon? Oo na. Mao na'y pangutana ni Kristo. Uy, si Kristo ang iyang opsyon kay ang pagtabang man, ang pagpasaylo man, ang pagbuhat magmaayo. Naglagot ang mga pinili sa Dios nga mga kaliwat sa mga Hudiyo. Naglagot. Dunay panahon, mga igsuon, nga maglagot ta sa tao nga magbuhat og maayo. Kabantay mo ana? Wa mo kasuway? Nga kana maglagot kas tawo naghimog maayo? Wa mo? Pananglitan, ang imong anak mutug-an sa tinuod nga nangawat kas kwartas imong bana, di ka maglagot? Ha? Kana bang imong anak ba gamay niya may pa, mama, kita nako nanguha og kwarta diya sa imong pitaka, di ka maglagot niya? Pero kanang iyang pagtug-an ngadto sa iyang papa, unsa man na, maayo o dautan? Maayo kayo na oy. Wa siya mamakak. Uy, daghan kay mga tao karon nga masuko sa tao nga magbuhat og dautan. Aw, magbuhat og maayo, labi na gyud mutug-an sa kamatuoran kay daghan na kayrong fake news. Bisag kanang ingnon ka, kanang imong buhok kinuluran man na, di man na tinuod, di ka maglagot ana. Kanang imong kilay kinuluran man na, tato naman lang na, di man na, dili naman na tinuod nga kilay, di ka maglagot. Oy, matod pa nila, truth hurts. Di ba? Muna dinhi sa atong unang pagbasa, si San Pablo niingon, nganong nagpagarbo na manoon mo sa inyong sala? Nganong mao naman noy inyong gipagarbo ng mga sala, mauwaw unta mo ana? Kamong naa sa simbahan, mauwaw unta mo, labi na gid ang sala sa kalaw-ay. Ah, karon mapagarbuhon kay ang atong mga batanon, mag-agbay-agbay, magkiskis pa, pulos babay, pulos lalaki. Gara naman nun kaayo. Nagpuyo-puyo, nindot pa kayo mo butang-butang og laso-lasos ilang anak, purti pa gyud magkiskis pa gyud diha ng daplins dan, nya nagpuyo-puyo. Ang kuyaw o ang pare sad mapagarbuhon kay mo agbay madre, nya. Gara na sad nun kayo. Kana bang dunay panahon nga gara kay tas atong sala para ang mga palahubog, murag sikat kay sila mahubog. Kanang mga manuyupay, murag gara kay sila nga pulos sila manuyupay. Kanang magsigig patusok anang mga dunggan, mga laki, dagko kay butangan pagtansan ang dunggan, magpatato perting daghanang buling-buling sa lawas. Murag proud na noon kayo. Ug mao ni ang gikoreksyonan sa simbahan. Hinaot unta nining atong pagpadayon sa atong pagkaparokya, ato ni siyang sundon ang unsay tumong sa simbahan. Matud pas atong tubag sa Salmo, unahi ako diha sa imong katarong, Ginoo. Ang simbahan mo'y nagda sa katarong, dili necessary nga ang pari nga na-in charge sa simbahan o ang nagsigig panimba mga tarong. Pero ang simbahan kanunay gid nang matarong, kanunay balaan. Una, salamat sa nisunod sa simbahan og misuporta dinhi sa atong simbahan, labi na gyud ang nanagtukod niini 9 years ago or before pa 9 years ago, ang atong katigulangan. Ha, karon pa may mga tiguang dinhi, mga tiwasono na sad kaayo. Pero kana sila mao gyud nay nakatabang pagtukod ani. Batan-on pa na sila sa una katong gasugod pa dihang kapilya. Inana batan-on pa na karon galisod naglakaw. So sunod ana adto na nas bahak pauli, no. Pero doon na sila gibilin nga matarong ang atong parokya. So congratulations sa mga nagtukod. Pakpak. Salamat. Salamat kayos nagtukod. Ang nia pa dinhi ug ang wa na dinhi. O, di ba? Pero sa una nag-away-away po to sila. Nag-away-away. Oy, nag-away-away oy. Naguba gito ilang kapilya gani. Ah, karon sa sige gyapong away-away dinhi. Naa gyapong away-away. Dili gid na mawa si Kristo gani giaway man gani. Di gid na mawa pero musubay, bulahan tong musubay sa katarong sa simbahan. Ug mao na nakita dinhi nagpadayon tas pag-ugmad o pagpalambo sa atong simbahan kada dunay special occasion na sad tay special nga kaayuhan sama karon nanghatag tag mga bugas o mga gagmayng noodles, sardinas ngadto sa labing minos mga 2,000 ka pamilya dinhi sa tibuok natong parokya. Salamat sa nipalit sa atong slots nga SBF MP. Nag-budget anig mga 1 million pero among kwenta-kwenta gabi eh, mura magmusubra gamay. Ah, sige lang, okay ra na. Ana no? So napa may nahibili na to karon napay slot among kwenta gahapon napay 30 na lang ka slots. 30 na lang ka slots ang kuwang tiwasan lang ninyo palit karon. So salamat kay namalit, pakpakan natong namalit niini. Nya karong Huwebes, 3 days from now, mag-celebrate man sa tas birthday Mama Mary, mao tong namaligya po ta sugod gahapon og Big MM. Birthday Embrace and Graces of Mother Mary. Sala, kuan sa 2,000 ka slots, 300 per slot. Kay doon na sa tay gi-budget nga mga 500,000 sa ato sang himuon nga maayo anang adlawa. Nya, gahapon sad nahalina na ta og 197 ka slots. Oh, pakpak. Pero paspas kay ni kay tulo ra ni kaadlaw. So napay 1,803 ka slots. Nao na tog mahurot ba ni Koto brong Huwebes. Hurot ka ni dili. Ah, siyaro sag dili mahurot, no? Nya ang ato sang dupes para sa atong parokya as of yesterday, para ni sa atong project, ay nakatungtong na gitag lain nga level sa thousand, 4,060 na ang atong halin. Yo, so, salamat. Niungo ta atos 3,000 na, dugay-dugay ta atong 3,000, karon 4,000. Tanaw na tog sunod adlaw, mahimo na baning 5,000. Kining mga butanga akong gisgutan, kaning palit-palit na tog slot para sa kalambuan sa simbahan, atong gipadayon ang kamaayo nga gisugdan ni Kristo, gisugdan sa atong katigulangan dinhi sa atong parokya, ug ato ning padayonon, ibilin tanis atong mga sumusunod aron magsige sila celebrate og anniversaries sa simbahan. Karon ikasiyam pa, masig moabot nig ika 900 years anniversary. Kitang tanan ana pulos na tuas langit, no? Ah, sige, lingya imong tupad, ingna imong paminaw, malangit ka. Oh, malangit kay nakaapil sa biblical rosary. Katong na-late, purgatorio. Ah, di ba? Purgatorio tong na-late. Pero sagdi lang, kaapil man sa uban. Oh, langit na ta. Ato lang yung bunloton ton as purgatorio. Padayonon tani ang pag-ampo kanunay, pag-alagaray, o ang pag-inantusay alang sa kaayuhan.